Bago na ko sugdan ang pagpasabot sa ikapulo o manahalan hatag sa akong testimonyo kay last Sunday na sa 2024. Nato kayo na ko pasalamat sa Ginoo tibuok tuig. Amen, amen. Wala jud ko niya pasagdi, wala niya pasagdi. Amen, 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 amen. Kabalo man siguro wala man siguro nalilong ako sitwasyon. Pero sultian ta mo sa tinuod igsuon, wala jud mi pasagdi sa Ginoo. Gani man. Once nga kita gani magmatinud-anon sa paghatag diha sa atong buhi nga Dios ang Ginoo dili gyud mo pasagan. Amen. Wala ko kay kabalaka. Sa tinuod lang kitang tao, mabalaka man gyud ta. Pero kung ikaw magmatinud-anon unya masabta nato ang prinsipyo sa paghatag igsuon. Sultian kita ka sa tinuod. Ang kalinaw maghari gyud diha sa ato ang kinabuhi. Dili kita mabalaka. Kay ang Ginoo yun, nasayod na o nakabalo na nga muhatag, kay kinahanglan taan na. Pasalamatan ako ang Ginoo sa tibuok tuig yun. Kaya iyang atiman sa mga wala niya pasagiduhan na ka tuig. More than 2 years na yun nga kami na lang ibiyaan, di ba? Pero ang Ginoo wala yun nagpasagan. Salamat na ayon sa Ginoo sa mga tao nga gigamit yun para sa that time nga wala pa ko nagtrabaho ba. Salamat kay isa ko muna igsuon sa tanan nga tao nga gigamit. Sayo yun ang Ginoo ana og kanunay yun nga ginadala gyud ako na sa mga pag-ampo tanan nga tao. Provision gikan sa Ginoo. So ako ang bahin karon tanang kanungganan o kahimayaan sa tibuok tuig sa akong kinabuhi ako anak tigitugyan ibalik diha sa Ginoo. Ako ang bahin karon mao ang pagpasabot sa ikapulo o mga halad kini mga lapupiring nato kinahanglan nga ato ay yung masabtan ang prinsipyo sa paghatag matapos ng tuig 2024 kay siguro basin og naapay isa sa atoa nga wala pa gyud nakasabot og unsa ang prinsipyo sa paghatag. Ang kalimang paghatag igsuon nahimong gidiha siya susi sa panalangin sa atong kinabuhi. O tinuod ang atoang paghatag kanang physical nga mikit-an nato nga gipitan nato ang ato ang mga salapianong bahin diri sa basket pero ato ang ginatigong ang bahandi anong nga kanang langit nun ang bahandi nga dito sa gingharian atong ginatigong ato ang ugbon ang ato ang Bible diha sa Matthew 6 versikulo 19. Klaro kaayo ni pulong sa Ginoo nag-ingon diri nga ayaw ka mo pagtigong og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta ay tayan lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. So klaro kaayo ang pulong sa Ginoo nga nagaingon nga kinahanglan atuag yung lantahon, atuag yung tan-awon kung unsa ang ato ang ginatigom. Wala ko nag-ingon si Jesus Christ nga bawal magtigom. Kaya ang pulong diha sa 1 Timoteo kapitulo 5 versikulo 8, klaro po nag-ingon nga ang dili magatiman sa iyang paryente labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. So dili dautan ang magtigom para sa imong pamilya. Pero kinahanglan nga magmaalamon ta sa ato ang pagtigom kay basin og atong nakalimtan ang kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo mao ang ato ang paghatag pagpuri sa iyang ikapulo ug paghatag sa ato ang gugma diha sa atong buhi nga Dios. Ang gugma nato ato adili na nato na siya ganap. Kaning gugma ba kanila ubirin nato aside sa ikapulo nato ha dili nato pugso ng atong kasing-kasing basin og naa kay ikapulo ka 100 karon kay naa kay 1,000 ka na kwarta unya pugos ka og hatag og 50 unya sa imong opiring nagbabulbol imong kasing-kasing o ang imong kasing-kasing o hatag lang ka og 20 ka tulang ang ihatag kay imbis nga padalanginan ta sa Ginoo mapugnan ang padalangin tungod sa kasing-kasing nato nga nagbabulbol. Okay, salamat kayo sa Ginoo no.
kinahanglan jud nga ato ang unahon diha sa verse 31 to 34 sa Matthew 6, ang pulong sa Ginoo diha nag-ingon. Matthew 6:31 hangtod 34. Basahon ako ha. Usa ayaw kamo kabalaka, asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kaning kanon igsuon dili jud ko mabalaka ani ang Ginoo takbo gyud. Once ang ganita, tapos ang ato ang kasing-kasing balipayon kayo mohatag sa Ginoo ang Ginoo takbo gyud ani. Dili kita ani nga pakyason. Kining mga butanga maoy gitiguha kanunay sa mga dili magtotoo. Kita kay mga magtotoo naman tatanan suwalaon nato ang kabalaka. Itugyan nato sa Ginoo tanan. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Verse 33, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo. Isgutan nato ang paharian ni once maghari na gani ang Ginoo sa atong kinabuhi. Buot pasabot na sabta na ginato ang prinsipyo sa paghatag. Pag muhari na ang Ginoo sa atong kinabuhi. Padayon ta, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Unsay kabubuton sa Ginoo? Ang paguli sa ikapulo ug ang paghatag sa atong gugma diha sa atong buhi nga Dios. Verse 34, busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pon ang suliran sa matag adlaw. So mabalaka di ay ka sa matasak. Nabalaka na ka ugma, naapa ka sa karon, naglugang-lugang ra ka sa suliran sa ugma. So salamat kayo sa Ginoo, ayaw na jud og kabalaka o panikamutan nato o kanunay na mo iampo ang prinsipyo sa paghatag para dili na magubot ang ato ang huna-huna o ang kalinaw na ang maghari. Iampo nato nga ang prinsipyo sa paghatag atong masabtan. Manindog ta mga igsoon o katuang ihatag ang ato ang ikapulo o pamahalan. Atong ito'y handa ang ato ang mga kamot hindi sa panuglalan o ato ang hatagang declaration ang ato ang mga gipang uli o gihatag diya sa atong buhi nga Dios. Dalay ko og mahigugmaon nga Dios amahan nga balaan. Salamat kayo Ginoo sa imong pagkamaayo Lord kini ang katapusang linggo sa December 2024 God. Salamat Lord nga diin ikaw Ginoo nagpataliwala kanunay nagasupply kanunay sa tibuok tuig 2024 sa among mga panginahanglan Lord sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Salamat Lord nga diin ikaw kanunay nagmanagayaon o nagmanghihatagon sa matag usa ka namo. Lord, salamat kayo nini mga salipaano nga bahin ganiya Lord sa tubangan. Salamat Ginoo sa mga kamot nga manghihatagon malipayon nga kasing-kasing o God nga nagahatag diha kanimo Ginoo. Salamat Lord sa panalangin tambuanan sa kalangitan o God imong pag-aablihan para sa panalangin so pagkaspito sa matag usa namo ka kinabuhi o God sa amo Ginoo physical sa material sa financial. Lord, salamat Ginoo nga diin ikaw magapanalangin sa tuig 2025 Ginoo Lord. Apabili na namo ang kadasig pabilin Ginoo nga among masabtan ang prinsipyo sa paghatag Lord. Mahimo kami magmaalamon diya sa paghatag kanimo Ginoo. Makabalo kami Lord kung unsa ang agay ug
ang dili anay nga among buhaton sa financial nga bahin, ikaw Ginoo maghahatag ka ng katin-awan sa matag usa. Salamat kayo Lord sa mga estudyante nagaampo o Ginoo pagtagbo sa ilang mga panginahanglan o God. Salamat Lord nga diin ang matag usa nila ka kinabuhi Ginoo pagagamito nimo Lord para sa imong kahimayaan mga kakabatan-unan sa mga bata Lord. Salamat kayo Ginoo padayon ang imong hangdihok ug sa mga kanamong hangtong Ginoo. Salamat God nga diin ikaw padayon nga magalipay magadasig kanunay ang kalig-on ug ang kalipay sa paghatag ug ako ang ginabalik ang tanang kadungganan diha lamang gyud kanimo Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.